Mga Panultihon, Kapitulo 19. Mas maayo pa ang kabus nga dili limbungan kaysa tawong buang-buang ug bakakon. Dili maayo ang kadasig nga dili ubanan ug kahibalo. Ang pagdali-dali magdala kanimo og kasamo. May mga tawo nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon, pinaagi sa ilang kabuang ug unya basulon nila ang Ginoo. Ang mga dato kanunay nga makakita og bag-ong mga higala, apan ang mga kabus biyaan sa ilang mga higala. Ang mamakak diha sa ukmanan, silutan og dili kayod makaikyas. Daghan ang maninguha sa pagpahimuot sa dagkong tawo, ug buot muangkon nga higala sa tawo nga muhatag og mga kaayuhan. Ang mga igsuon sa tawong kabus wala magkinahanglan kaniya, busa wala siya'y mga higala. Bisag unsaon niyag paningkamot, dili gayud siya makabaton og higala. Kung nahigugma ka sa imong kaugalingon, pagbaton og kaalam kutob sa imong maabot, unya hinumdumi ang imong nakatunan ug magmalampuson ka. Ang mamakak diha sa ukmanan silutan ug malaglag kayon siya. Ang mga buang-buang dili angay magpuyo sa kahurahay, ug ang mga ulipon dili angay nga maoy magmando sa mga agalon. Ang tawong maayong panabot makapugong sa iyang kaugalingon, kun may makasala kaniya, iyang hiyas ang dili pagpanumbaling niini. Ang kasuko sa hari sama sa ngulob sa leon, apan ang iyang kaluoy sama sa yamog sa kapatagan. Ang anak nga buang-buang makadaot sa iyang amahan. Ang usa ka asawa nga nagsigig tagawtaw sama sa tubig nga nagtulo. Ang usa ka tawo makapanunod og balay ug salapi gikan sa iyang mga ginikanan. Apan ang Ginoo lamang ang makahatag kaniyag buutan nga asawa. Kun magtinapulan ka og magpunay katulog, gutomon ka. Ang nagtuman sa kasuguan nagamping sa iyang kinabuhi. Apan ang nagsalikway niini dali rang mamatay. Kung muhatag ka sa mga kabus, sama ra nga nagpahulam ka sa Ginoo ug mobalo siya kanimo. Pantuna ang imong mga anak samtang batanon pa sila ug dali pang mosabot. Kay kun dili, nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Pasagdi ang tawong masuk-anon nga maoy mag-anto sa sangputanan sa iyang kasuko. Kay kun imo siyang tabangan sa sunod, anha ragyapon siya kanimo musangko. Pamati sa tambag ug paninguhaa nga makakaton ka ug mahimo ka nga maalamon. Maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Ikaulaw ang pagkahakog, mas maayo ang usa ka tawong kabots kaysa mga bakakon. Tahura ug kaduki ang Ginoo, ug ang imong kinabuhi may katagbawan ug layo sa kakuyaw. May mga tawo nga tapulan kaayo, bisan gani sa pagungit sa ilang kaugalingong pagkaon. Silutan ang bugal-bugalon aron nga ang mga tawo nga walay alamang makakaton. Ang tawong maalamon makaton sa diyang siya badlungon. Ang anak nga magdaog-daog sa iyang amahan ug maghingilin sa iyang inahan. Usa ka tawong tampalasan ug nagdalag kaulawan. Anak, kun ang pagtuon imong undangon, sa dili madugay, imong malimtan ang imong nahibaluan.
Walay kaangayan kun ang saksi dili magtug-an sa kamatuoran. Ang kahiwian maoy kinaon sa mga tawong dautan. Ang mga mabiay-biayon sigurado gayong silutan ug ang mga buang-buang puspusan.